Niaging Sabado, napakita nato sa atong Operation Tabang ang sulat ni Sangguniang Kabataan Barangay Luna Chairman Shemaril Panerio. Iyang gihimo ang sulat aron makaabot sa Bisaya gyud ang kalisod na nasinati karon ni Nanay Daylita Galinato ug sa iyang pamilya. Tungod ani atong giadtuan ang ilang gipuy-an aron mahatod nato kanila ang atong tabang. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Human natong gipakita sa atong Operation Tabang ang sulat ni Sangguniang Kabataan Barangay Luna Chairman Shemaril Panerio niaging Sabado atong gitubag ang panawagan na matabangan ang pamilya ni Nanay Daylita Galinato, residente sa Barangay Taft sa Surigao City. Sa atong pagbisita sa panimalay ni Nanay Daylita, atong gisugat si Shemaril na siya ang dalan aron ato kining matabangan. Sa atong pagbisita sa balay nilang Nanay Daylita, nakita nato kung unsa kalisod ang ilang kahimtang. Walay abiso, emosyonal kitang gidawat ni Nanay Daylita kung asa iyang gisaysay ang ilang sitwasyon. Ako si Daylita Galinato, naghuya diri sa Silay Hills. Sa Brook Kadina di Amor, sukad na nagpandemya. Ako, tabok-tabok ako sa ako dito igsuon sa kanlanipa. Ang mga silingan, at hatag ginabang sa mga bugas. Sa tabang sa ilang mga silingan, maluwas ang ilang pangadlaw-adlaw nga pagkaon ug mga galastuon sa tambal sa yambana nga adunay sakit na pneumonia. Kahimtang ka doon na grabe ka doon kapait. Ang mga silingan na mo diri, tabang nasa amo, mangulikta sila ng kwarta para makapalitan na ako ba na ng tambay. Amo daw. Amo daw. Saya pa magpandemic. Amo nagtinda ako ng mga kakanin, mag-angkat ako. Kay halin man, amo daw, kaya ko rin ako pang hinabuhi sa una. Sugod ang pandemic, grabe ka doon. Sa paglibot nato sa ilang panimalay, gawas ay nadlawang konsumo, pagpalit sa tambal sa yambana, problema usab sa pamilya ni Nanay Daylita, ang ilang puloy-anan naguba ug nagtakilid na. Maglinog-linog sir mo. Mubangon ako kay basin, simba ko mo, kuha na namo, bayay mo, hugno kay Dario. Gani, at di na maabri ang pertahan na mo, ang bintana, mulabayan mga tao, masampag na diri kay, no, upos naman, yan na may mga haligi, mga balik naman. Nga na. Ganon na inani man siya, ganong nitakilid man. Kuan sir kay dili man kun napalit namon haligi, dili kun mahalon, dili bada ko magpuno, kalaw na mo ato magpuno, ato magpalit. Anta kuan ta sabi ni sir na bayay, inado hinabang ta sabi ni sa SWD na ako na salamat ako sa ato sa linog-linog gani. Natabangan ako. Di ba si Gilinog diri sa Surigao? Na kaya na ako palit na haligi, baratuhon ako ang raman, di man bada ko magpuno, amo doon nadil amo sa dili kun siminto. Pag awasan mga tubig ka sa taas. Amo doon dali siya na gabok. Okay. Hindi lagi paghigda na mo, mga pagbuntag, ari nila mo stikiro, mga huyugan, mga ulan, pero di, basta doy mo ya ako tuyog. Huyugan din ako tuyog, ma'am. Sige ako bante, muhangin-hangin gamay, mukalit ako pa dati pagbangon, ako sila pa mukawon, di ako katuyog. Tungod niini, iduol nato sa buhatan sa Barangay Taft sa Surigao City ang kahimtang nila Nanay Daylita tungod sa kakuyaw nga bisan sa unsang oras, malumpag na kini. With regard sa kandali nato na indagihangyo, so dili na sila aton adlaw. And even sa biagi pa ng mga adlaw, ni abot na daw sila dili sa amin tungod sa may mga dispute na ginagmay sa ilang mga silingan. So amo to na ibawan namon ni Dr. Pima. So during ng pag-istorya namo sa Ida, ang barangay mismo nag-commit sa Ida Hangyo na kabahin sa Ida Bayay. Kaya nidagot pa yan na harap naman. Ang mismo mga silingan na hotdog na sa kebasin na may maibot para pagkuhan. So kami sa barangay, may commit na kami matabangan sila. Although amo pag-posisyonan, para may amo basis paggamit ng pundo sa barangay para ipagaw sa ila. Aron makuan ang gibugaton nga kalisod ni Nanay Daylita, ang Bisaya Gyud, na malit og bugas, grocery, utanon, ug uban pang panginanglanon sa pamilya Galinato. Sa atong paghatod sa hinabang, ug aron mahatod ang maayong balita kay Nanay Daylita, kauban si Shemaril, kauban usab nato ang barangay kagawad sa Barangay Taft aron mapaabot ang lain pang tabang. Representing Barangay Taft Council,
ako ipaabot sa imo na nag-pledge man si Kapitan na mutabang sa ija in any form kita na ma-extend ng Barangay Taft Council. Pero nagkinahanglan ng approval ng council. Kung man Tuesday pohon, nag-session man kami, hisgutan daw, isa ang hisgutan ng imo, kahintang doon ang approval ng council kung ano may galing masabutan na ma-extend na tabang sa ija kung sa kahoy ba, pagpapanday ba sa ija ko basta assured ka sa unay na daw igadoy mapaabot na tabang ang Barangay Taft. Hi, Nay. Oo. Si Nanay Dailita, dool ini sa ako, kay tungod atong nakita niya, naminaw man si Nanay. Agabi kasuki na tagpaminaw sa Bisaya gyud si Nanay. Di ba, Nay? Tigpamati ka doon ako sa Bisaya ka doon kada Sabado mamati ka doon ako ng programa sa Bisaya. Kada ka doon sa Sabado. May istorya ni Nanay na nakabati. iyahag yun idol si Secretary Martin Andanar when it comes to public service. Maotong nalipay gud si Nanay nga iyaha kung nabatian nag-interview ni Secretary Andanar. So ako sad nalipay ko kaayo na nahimo kong tulay para mapaabot ang kahimtang ni Nanay kay Secretary Andanar ug karon gi-action na jud. So daghan salamat sa Bisaya gyud kay Secretary Martin Andanar kay diri natagaan og pagtagad ang presidente diri sa Barangay Taft. Ako bisan ako sa Barangay Luna. Ako gihapon gi-grab ang opportunity na mahimong boses ni Nanay Dailita. Kay grabe gud ilahang kahimtang murag ingon pa nako gikumot gyud ang akong dughan sa pagbalik pud nako diri grabe nakita gyud nato no nasaksihan nato na grabe gyud dapat gyud tabangan sila. So mo nang daghang salamat sa Bisaya gyud. Giuban usab sa Bisaya gyud si Nanay Dailita aron makapacheck up sa gipahigayong medical mission sa Surigao City. Dili man kauban ang yambana tungod kay lisod na kining makalakaw ug pagginawa. Dako ang pasalamat ni Nanay Dailita, yang bana ug mga anak tungod sa gagmayng pamaagi na ipaabot sa ato ang iyang panginanglan. Nagpadayag dili lamang ang barangay, komunidad ug lain pang individual na mutabang sa pamilya Galinato. Pasalamat na nakaabot diri sa among payayo na aksyon ng gadudadon. Gikan pagbasa sa ako kuan Sabado nakaabot gadudadon kamo diri ma'am. Sir Martin, sobra gadud balik-balikong gadud na ako dili ako makuan. Sobra na dili ako makabati kaya wala mo TV, wala ako cellphone, kuan ra sa radyo ra nagpamati ako. Pag-abot ng Sabado, mamati gadud ako. Alas 4 na malipay ako na pirmi mamati kan sir na ida mga kuan sa malasakit nga na ibalita sa malasakit at tagtabangan na daon si Sir Martin natawag Sir Bongo sa tanamba labaw na sa ato presidente na makaabot na basin dahil sa kaabot ni presidente na makakuan sa Bisaya gyud na an amo kahimtang na maahon kami na amo bay ay kahadlok na kung linog basin kami madatugan isa na makaabot sa ila sa ato pamunuan na kuang kami sa kalisod na di na ako mag-ado-ado may grabe kasi na Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!